Matud pa ni Apostol Juan, kamu iya sa Dios mga gagmay nga mga anak, ug nakabuntog kanila tungod kay mas dako pa siya nga anaa kaninyo kay kaniya nga anaa sa kalibutan. Siya iya sa kalibutan, busa nagasulti siya mahitungod sa kalibutan ug ang kalibutan nagapaminaw kaniya. Mabasa sa unang Juan, 1:4 tudling 4 ug 5. O karon mga higala, aniya kining sugilanon nga naguluhan, krus o diablo. Ikinangitan ako. Ako? Ikay dundun? Ako. Ah. Lamano ta, dundun. Tawag akong Fran. Kun Franny. Maghimo kitag transaksyon kung unsay imong papel dinis basura. Oh. Mau gani akong ipaabot, Pat. Mahinay ko na kaya ay? Pila yung tao? Sa pagkakaroon, na upat. Upat? Sa mga dungagan pa? Kon. Oh, bahala gud ka. Basta andikta na kong bata. Ikaw. Bahala ka kung pilay imong gaway, basta anhina mo ipangtaktak. Okay. Siguro agyod. Yatag na ko din mo. Dawata. Numero na sa mga tighuwad o mga basura dinis dumping site. Okay. Nabasa nimo ang mga ngan ubos sa matag numero? Maunay sa lang ako kutak. Bright ka lagi. Oh, mao gyud. Alright. Right. Paminaw og maayo aron dili ka gyud basipyat kung pilay imong hatagan namo. Pila ba? Nakita nimo? Oh, usa ka sakyanan. Misakay ang pag-umangko ni Goryo. Pero, wa mo larga ang sakyanan. Gisarahan lang ang pultahan. Nya, wa sa magdugay. Miable pagbalik ang pultahan. O nya, nanaog ang pag-umangko ni Goryo. Ug misito lang lakaw. Wa gilingi-lingi. O nya, mibiya sa dayon ng sakyanan. Hangyo siguryo nga panidaan sa niya iyang pagumangkon. Oh, Chris. Chris? Niya na siya, Chris. Sakay mi kay gipasakay man mi. Giato na namos na Tomas. Nawag tamaw ka dito sa materiyugod. Gitod na ako sila si Tansing ug Manong Tomas. Dili sa basura. O nagkasulti na sab kami sa Manong Tomas. Nahinamdum ka ba ni Nang Teria? Ni Asia? Nang Teria? Si Chris. Chris, nahinumdum ka pa nako. Usa ka sa di na ako malimtan naman ng Teria. Tungod sa imong kamaayog batasan. Salamat, Chris. Nahinumdum ka pa di ay nako. Oy, kagwapo di ay nimo. Oy, dili ba day imilin? Sige, ato na mi si Nang Teria. Tananang? Salamat sa imong pagdao dinis basura ng Teria. Sige. Tananang Teria. Doktora. Ha? Unsa man, doon na ka tuyo? Daghan kay salamat. Oh! Franny! Dali! Lingkod rin. Bayang hapon nimo, Ma'am Roda. Hi, Franny. Franny, kumusta man?
Ikasulti na nako si Dondon, boss. Good, good. O niya? Maayo na naman pagkasabot. Karong kadlawon sugdan dayon ang pagtaktak dito sa basura. Gihatag na nako ang mga numero sa garbage truck ug ang mga ngan sa mga tawo nga mao'y iyang duulon aron kuhaon niya ang mga drugs nga giipon og karga sa mga basura. Franny? Mao kini ang akong giingon nimo, Rodora. Ginasab na ko si Franny nga adunay bulawan sa basura. Na, aron imo masabtan, ingon ini yung pamaagi, ha? Pipila ka mga truck sa basura, ikargahan natog mga pinutos nga mga drugas. Di good mailhan tungod kay basura sab kining tanawon. Apan doon na ilhanan nga ang sud sa mga putos mga drugas. Wow! Kanindot ko sa maong paagi. Sa ato pa, mulahos-lahos lang kini sa mga checkpoints o sa monitoring sa mga pulis. Sa mga pulis nga dili atua. Oo, kaya kinahanglan pa ba nilang inspeksyon ang baho? Langog ug hugaw nga basura ka na. Wow! Kaya may mag-monitor be? Monitoro nila ang truck sa mga basura nga ang karga mga basura. Okay. Pinagi sa mga truck sa basura, pinagi sa labayanan sa basura, pinagi sa mga basura, hayahay kaayong maglusot-lusot ang mga drugas. Ya, usapan. Okay ras, Dondon? Okay ras Dondon. Ug aron wag yung magduda. Magbasuriro sab si Dondon ug ang iyang mga kauban. Basuriro gi silang tan-awon nga musugat sa mga truck sa basura. Usapan. Nalubog ng bata. Oo. Ikapoy ka sa kung tanaw ni mo da, Emeline? Munawas ko sa kwarto, magpahuway ko. Excuse niyo, duha pa, ma. Nay Fanny. Oh, sige, doktora. Kung milampos pa ang anak ni Timyong, jackpot gud sila tungod sa katahom ug kaanindot ug barog sa inyong anak, Ma'am Roda. May barog ka naman, Franny. Malakaw ka na? Mag-meeting mi sa taga-trucks basura, Boss Victor. Sige. Limot pa na ko. Sige. Langkaw na. Og pahibaw ako sa resulta, ha? Okay. At tanda ko, Ma'am Roda. Bye, Franny. Roda. Layo kag pananaw, Victor. Unsa pa'y naas imong hunahuna? Ubaliw niya ko. Asa? Doon ako'y pakikitaan nga usa ka tao. Day Emeline. Yan ako ng tilya. Di ara ang kape mo, Inday. Salamat na. Ay. Hangtod karon nagsigi gyud kog huna-huna. Wa gyud ko makatuo nga ingon ni adto kaambungan si Chris. Ay, naklaro gyud ako siya. Oy, gitutukan ko gyud siya maayo. Nagsige man lang kag balik-balik, anak ng tilya. Kapila na ka na mo balik-balik ka. Di man ko anday Emeline oy sa kagwapo ni Crisanto. Ikaw di ay day. Wa kagwapohin ni Chris? Di man? Uy, kalain. Naaraman ko nung pagumangko ni Goryo. Tibukad lang ko nung nga, way lakaw-lakaw. Naan ko nung nas ila. Tabangi ko, Samboy. Hugaw man silang pagtanaw sa basura. Apan giampingan ko kini nga magpabiling limpyo. Nakasabot ko, Chris. Ay, kabala ka. Oh, Chris. Sama ni?
Kinsa may Chris sinalwa? Siya si Chris, sir. Chris, ako si Vic. Ang amahan ni Doktora Emeline. Og kinakong kuyog, mao ang inahan ni Emeline. Si Rhoda. Dalian na ng imong tuyo, oy, Victor. Kung dahil ba pa kumiyadi niya nga atong tuyo, diligid ko mauban. Kay lang og baho og hugaw kining dapita. Niyami mga ginikana ni Emeline aron maghatod sa among pagpasalamat sa pagluwas mo sa among anak. Ihatag na! Kay kasakaon na kay ko din Paitang paminahon, eh. Hila sa ka. Mahukan sa mga lugar. Gilood ko! Balik sa sakyanan ka. Ug panirado. Paandarang sakyanan ug ang aircon. Bahala ka diha. Ano na? Wala ko rin kapitan! Wa dayon mi makapasalamat kini mo tungod sa kabisi namo adlong tanan, Chris. Apa di pa uwahe? Kay niya magyud mi dinhi karon. Ipaninguha namo nga matutulan jud ka. Dahil chike. Dawata. Gisuwat niya ang kantidad silbing bayan sa pagluwas mo sa akong anak. Di ko makamaumbasa, sir. Di ka makamaong mubasa? Nagpasabusab nga di ka makamaong musuwat. O sigurado yun niya maproblema ka tuon sa pagpakas ining maong cheque. Niya ko'y cash. Hatagan ka na kong cash silbing bayad sa imong pagluwas ni Emeline. Dili ka bayran og 20,000 kadto sa 50,000 ka pesos ang nahimo nimo ngadto sa among anak Chris. Mga niay usa ni katus ka libo ka pesos. Ay, gamay ra kay para namo. Apan para ninyo dinhi sa basura, dako na kining kantidara. 100,000 pesos atong isibuano, ha? Usa ta gatos ka libo ka pesos. Dawata na yun! Sirhi na yun! Kay baho kayo! Onya. Puraduha sabi mo, eh. Nagsige ka magbusina ni, ha? Papresyo sa... Nga naman di ay, nangayo og dako kaayo? Ha? Nangayo og milyon? Sobra naman sa lang milyon. Wa mo dawat sa kong gitunor nga 100,000. Gigamian lagi. Ay, di rin siya gigamian. Di mo gyud mo dawat. Nasa kita ka man tingal niya gibiyaan ko. Kita ka? Way, tinog-tingog ka nibiyan ako. Oh, magsakit imong tiyan? Tanay! Kausara mi tingog. Kausara sad mi tubag. Di makamao mo basa o di makamao mo suwat. Pero ang mga mata, ang iyang tinutukan, murang mula pos sa akong luyo. Kano ko nay? Nanawa man niya dawata. Katak ko na itong kwartaha. Ha? Ako pa ito. Di pagani ito ako nagubon na yun. Ano nagigagloonggob tansing sa? Oh, sa pamandugayan. Grasya na kunagod. Ambot sa bito ng tawhana eh. Dugan gilming kauban na niya. Sukat pag yung mga bata pa mi. Lisod king sabto ng kinaiyaan ng Chris. Na, wala ko nang utan na eh. May biya ko sa barong-barong. May pauli ko. Ay, ano ko na eh. Oh, niya. Sa mataan ni Ron, ha? Mag-unsa mata din eh. Namalihog si Chris nako. Saon nga. Wala ko. Wala ko ilay masangpit nga mauban ako. May pauli mas kukus probinsya. Mao nga. Pasensya ka na gyud.
nga ikaw mo'y akong hangyo nga ubanan ko. Kaya bin mo, nagduda gigos pag umangko ni Goryo o gipalihog ko ni Chris nga panid-an. Ngano, Samboy? Hupo! Nana! May gawas ng pag-umangko ni Goryo. May kauban siyang upat ka lalaki. Huwag ka may boom. Nga nanggawa sila yung ngarawula sa tansing. Mahibawaan raon niya na to kung unsay mga milagrong gibuhat ani mga tawana. Tuan na sila. Wa sila makamatngon nga. Naghupo tayo ng bungdo sa basura. Dali. Dali, ba? Sundo na to sila. Atong sundol. Nakakita ka? Uy, Samboy. Nakakita ka ba? Oo, nakakita. Namasura malakislas dun. Tanawa o. Nanguy-koy silang lima sa gipanghuwad nga basura. Samboy! Uy! Namasura malaki na sila. Oh, milar ka ng truck sa basura. Pero sila sa dun nangakhas basura. Ha? Tanaw eh? Pauli na mo, Samboy. Chris, Pauli na mo. Ako lang din eh. Kaya mamasuran ako. Ay, kung agwanta pa lang kus bahos basura ay. Nindot unta kayong ikuyog ni Chris. tanatansing. Mamauli na ta. Dari mo halin pa sola plastic na saan mo. 200 pa na ha. Salamat. Okay. Chris. Dari mo halin o. Yan ang bayan. Ay mo basola. 200 ang imong halin sa tanan ni mo basura? Oo. Wa man ka makalite nga nakakita na ako. Wa ka mahibungan ng nay ako. Sige. Dito na sila sa basura gabi eh. Ikaw ang mag-istoryahan ganyan sa among pagpangaon. Gisultihan ko nila sa tanan o ako silang giingnan nga dili tanan nag-agap og bayad. Kung makatabang magani sa iyong isikaingon, sama sa imong pagluwas na ako. Ako silang giingnan nga nakasugat mo og tawo nga lahi kung itandi sa uban. Tungod kay lahi kag gyud, Chris. Sa batag balita og istorya nga ako madunggan bahin nimo. Magdugang og magdaghan sa ang maunang gihapong pangutana kon unsa gyud kay imong taras. Ingon man ang imong kinaiya. Unsa gyud ka ang imong pagkatao, Chris? Sa sunod, badlungan na sila ha. Pugni nga nilin ang balik dito. Naiko ko si mong inahan. Kasukaon siya tungod sa baho sa palibot. Kasukaon siya sa kalangog ug kahugaw sa palibot. O giluod siya nga nagtanaw nako. Pagbiya nila, nakaingkos kong kaugalingon. Kunwa pa'y basurero, labihan na gyud tingali kahugaw sa kalibutan. Tungod kay wa may mupupo sa mga hugaw ni ini. Dili unta angay nga pasakitan nila ang sama nako. Kay kunwa pa kami, way mo hipos o way mo pupo sa ilang mga hugaw. Ako may mangayag pasaylo sa akong inahan, Chris. Paingon na unta ko sa ospital, akong nakita ang imong kariton. Mihunong una ko hangtod nga, nakita ka na ko, nanaog ko, mauni ako. Pasaylo si mama. Wa ko may baho. Kay wa man ko'y masabdan. Nga doon na ba'y tao nga makabuhat og saan ako. Aron pangayuan kong pasaylo.
Nga para nako, bisan unsa pa'y buhaton nako nila. Apan, kaya wa man ko makasabot nga may makasa man ako. Mga bisan kinsa, wa sila'y nabuhat nga sa na rin ako. Makasa lang sila nako kung daog-daogon o pasakitan nila ang sama na kong kapos o makaluluoy. Kay Santo. Pasensya. Pupaulin ako kay Udto na. Chris? Lisod tugkaron. Lisod kayong tugkaron. Ha? Unsa ko di ay? 10 kilos ang gitaktak kaniyang kadawon sa basura, boss. Og nahurot dayon sa pagdispatsar nila ni Dundon. Pues, himo ang 20 kilos! Kung sayon lang gihapon kaayo ang paghuwad sa basura, himuo na tong ginatos-gatos na kilo sa drugas diha sa basura. Ha? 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 Okay ba, Franny? Pero okay na, di ato na buhaton. Why imposible, boss? Og mosamot na nga dili imposible. Kaniyot gani. Nakuriyos na kong mayo. Katubang basurang atong giadto kagabi, Victor? Ha? Yes, Ruda. Oh, kadung yaduan nato kagabi. Kung mauna, dako di ay gamit ang himik, langog, baho og hugaw nga dapit nga didto ta kagabi. Giingnan ako sa Franny. May bulawan ang maong basura. Dili ba, Fran? Dito demo? Nag-unsa mo dito, Boss Vic? Gituyo na mong adto ang tao nga mooy nakaluwas ni Emeline. Aron hatdan unta namo sa mong pagpasalamat tungod sa iyang pagluwas ni Emeline. Pero nagpapresyo ang kolero. Wada-watag akong kaptidad nga gitunol ni Victor niya. Ha? Lango? Sama sa basura? Baho? Sama sa basura? Hugaw? Sama sa basura? Nagluod-luod. Si Chris? Ang boto sa klasiha siyang pagkatao. Sa akong nailhan niya ang sama niya, bisan gani bahaw sa kanon ang itunol ngadto nila, mag-inulugay pas pagdawat. Apan siya, nagibalibaran na kong kantidad niya akong itunol, ang ipasalamat unta siyang pagluwas sa among anak. Lahi siya, Fran. Gusto ko mo tanawan ng Chris. Dili ba? Tagsaon siya. Oh, basig nagpakaroon ingnon. Matinodanon ang iyang pagbalipad. Bisag bitanikod siya na ako nga way tiyog-tiyog. Ay, nagpagkaroon doon tong dawan na, oy! Pero dili na bago kag Emeline ang maong hugaw. Ambot kong ipasabot. Katong tawhan na mo akong kitawag nga hugaw. Balik ko na ko, ha? Dili na bago alang kang Emeline ang maong basurero. Kaysa bata pa si Emeline, iyon na kanang kikaila. Kay mao man ay magbalik-balik sa pagkuha sa mga basura na mo kaniadto. Busa, Karol! Basurero lang gihapon! Oh. Uy! O sige, hinuktukan ni mo diha, Victor? Ang iyang tinanawan ba? Ang iyang mga mata kung matutok na ni mo, sa ako lang ni kasulti, murag mo duot, murag mo lapos sa akong buko-buko. Hait siyang tinanawan. May barog ka, Fran. Oh, Mulakaw ka na? oh, hinahinay ko. Boss? Hoy, Victor! Bungol ka? O sa may bungol? Doon ako ilaw mag-ihuna-huna. Oh, aarin ako, boss. Nanangid ni mong tao! Huwag makamamati! Doon ako ilaw mag-ihuna-huna.
Awa na noos, Franny. Bilakaw na lang kay wa ka magtagad nga nananghin mo. Kisa ba kayo mong ginuktugan, ya ba? Kantong basurero! Ah! Gibaylo na ni mga pagpananghin ni Franny? Tungod lang ka naghinuktugan na itong hugaw? Tungod yung dako kong pagtuo nga maggamit ko ang maong basurero! Oh, say, buti mong ipasabot, Victor. Oh, Roda. Dili sulagma o dili sipiyat ang igahin na kong paghunahuna adtong basurero. Sayang barog! Sayang barog! Sayang tinanawan! Bisan sa gamay lang kibo sa nilihukan o sa tagiliyot lang niyang sinultihan. Dako og nindot na kayo para nako nga mo'y gamit og puhunan. Himuon mo siyang usa ka sako? May dako na ang kaniadtong ginagmay natong livelihood, Roda. Usawa na ko kaligaya nga misantop sa karon sa kukunahura. Tungod kay sa panagsarang madungog o mutinyog tong tawhana, apan ang mga mata kanunay nagsulti. Ganahan ko. Tungod kay bisan ingon lang kaniyo sa akong pag-atubang, nakaingon rin ko sa kukunahura. Sa akong kugalingon, nagkasaligan ang tawag sama niya. Tungod kay hilumon nga sa ato pa, maayo mo tago og sikreto. Sama ka sikreto sa atong livelihood, Roda. Di ba ko husto, Roda? Roda? Hilong dia, oy! Oh, ikaw ba? So ka ba eh? Sa putun ba mo? Sa putun kay kada. Mahal masab si Franny. Hilumon man sab... Diyan ka. Naunsa ka ba, oy? Lahi si Franny o lahi sa magandong basurero. Kung magkauban silang duha, musamot kaligon ang puwersa sa atong livelihood. Bebe ka ni bebe. Ayaw ba? Sama pa ni mga kamot. Bebe! Samok yung ka, Victor. Ay! Samok! May lakaw pa ko! Bebe! Buhi ko ba? Niya madagi ka. Naglakot ko kay dirit ko madisgrasya ni Victor. Hapit ko madas iyang palami. Pero ang good, Biragot. Ayoko pakiligay. Bebe. Usa ka bang bana man ani mo? Ay, nangita ko grason nga dili may na yun ang iyang gusto. Kay wala siya labi para na ako, Franny. Tungod kay ikaw ug ginang ako gikinahanglan og dili na si Victor. Ikaw ba? Nga naman ko, ha? Gamay lang amping unta ba? Nakamat ko biya ko nimo nga murag. Dili ka na magbantay sa imong nilihukan. Sa imong sinultihan, sa imong mga tinanawan nga rin ako. Maayo lang lagi og ako lay makabantay og magkamatngon. Kung ang imo na niyang pana, unsao na lang kakuno. Oh, patya! Dili biya nakatiaw-tiawan ng imong bana. Ligon pa na Sports San Pedro Intramuros ng imong bana. Di na ka na makatarog bisag unsa og kinsay mo bangga niya. Sa batas mga tao nga makakita og makailan ninyo, dili na mo basta-basta. Kaniadto, tigbakay lang ang inyong kinabuhi, pero karon pang derby na mo. Kaniadto, piso-piso lang mo, pero karon minilyon na biya mo. Mao nga hinay-hinay sa banang imong kinaiya. Milyonarya ka na. Milyonaryo na sab ang imong bana. Gamayng pino sa lihok ba? Bitaw,
nakamatngon sa bitaw ko, ana. Salamat sa imong pagpahinumdom nako, ha? Okay? Paningkamutan ako tungod ni mo, Franny. Mahal ko nimo. Tungod sa pagmahal ko nimo, gisong nako ang kamatayon, Roda. Tanawa gud unsang klasihan ning atong relasyon. Hikog maning ako. Gamayng ligas nimo ug nako. Santuson ka ta ni Victor? Okay na. Huwag tango na nako ang akong batasan nga murang gihapon og kaniadto. Layo bas imong panan, Fran? Kuha ikog beer. Hain man. Nadia. Nadia, oh. Hain lagi. Naanan gamay nga ref. Ano bang naras mo doon? Kakita ka? Naguha na ko. Hain ng abridor. Ambe. Wa man mablihi. Wa may abridor. Uy, madakot ka rin ang imong ipon. Nindot na ba kaayo na kay tupong kaayo? Gusto unta kumutan o sa basurero. Unsay ang dagway? Ay, unsa may dagway sa basurero? Hukaw! Luod tan-awan. Pero, murag interesado si Victor niya. Nga naman ka! Nga galit mong gilabay botellas dielas ha? Ano ka, uy? Tungod sa pagsigin yung hisgot sa basurero. Dili lang kay si Victor ang nainteresado sa basurero. Lakip ko na interesado usab. O gusto kong makakitaan niya. Kay taruhon ako kung siya magyod. Franny! Unsay buti mo ipasabot? Franny! Wa! Ni ara kita hunong dinhi. Ngano mo ni mo ilako sa iyang barong-barong kining imong sakyanan, doktora? Dinhi na lang. Aha? Naog to? Ay, di ko manaog. Anin lang ko dinhi. Nag-ayo man si Chris sa entresikat, doktora. Pero, doktora, kung doon na kay tuyo ba ni Chris ba? At tuon ako siya. Manaog ko, ha? Ayaw. Oo, ako tuyo niya. Dinhi lang ko. Tanawon ko lang siya. Aw! Mao pa? Hugot na ng kadinas motor, Chris. Chris. Naapa pa yung auto ni Emilyn. Pero, anong wak mo siya manaog? Itinul ko pala yung sa screwdriver, Sambi. Yara. Chris, nakatungog ka na ko. Matod ko. Nganong wak ka manaog si Emilyn sa iyang sakyanan? Di lang ko makiksulti mo, Chris. Tim kaya po kang tubag. Uy, tuwa na Milarga na si doktora. Samboy. Ngano, Chris? Paridaan niya po na to ang pag-umangko ni Koryo. Di lang kay ang pag-umangko ni Koryo. Lakip ang truck sa basura. Kinahanglang panidaan usap. Anong iapil mo ng panidaan ng truck sa basura, Chris? Tungod kay kadudahan kaayo. Chris? Dili tanan mga basura ang ilang ipanghuwad. Nagduda ko nga gawas sa basura. Doon ay laing butang nga giipon paghuwad sa basura. Basta, may namatikdan ko, Sam. May namatikdan ko. Dinhi na lang ko, ha, doktora? Ayaw, wala pa ka naog kansing. Oo, doktora. Doon na lang ko ipangutana. Sige, doktora. Unsa man na?
mangutana lang ko kung taga-diin ka. Ako, taga-probinsya man ko, doktora. Wala sab ko'y mga ginikanan. Pagkamatnon ako buot, wala ko'y amahan. Inahan na lang akong naabtan. Nya, kutobre ko sa grade 5. Namatay pa akong mama. Gisagop ko sa paryente sa akong inahan, pero wala ko magdugay nila kay gisuwayan ko grapes yung bana. Ha? Pila imong edad niya itong panahon natin, Sing? Grade 5 pagod ko. Gisultihan ako ang paryente sa akong inahan nga direct ko madiskrasya si Ambana. Nya, di mo sa siya matuo. Ako naman noon ang hinahimong dautan. Moto, milayas ko. Kanadlog yun kaay kong ipadayon ko si Ambana ang yawan o niya tumong nga rin ako. Mao na nga, din lang ko sangko sa syudad. Dinhin ako maulitaw sa syudad. Ay, bitaw ay. Dinhin ako magdako sa syudad ba? Pero ako magdaw mga bapunta ko din sa basura. Og si Chris may nakapanto na ako. Napagos ko biya sa mga dautan akong trabaho. Nga maong ako sagsig pagpanguot diha, pagpang-snatch. Mga snatch kog mga butang nga dili ako Pero gawas akong pagkakawatan. Makamao ba sa kong trabaho nga tinarong? Makamao makumanupi, doktora. Og maon na niron akong trabaho. Des barbershop, doon sa dinis basura. Nakaingon lagi ko. Kurwa pa na ako ikaila sa Chris. Aw, wala tingaloy. Murag, mabilanggo na din ko ron. Mabitaw nga, nagpasalamat yung kong Chris. Doktora, unsa pa may imong ipangutanan ako? Unsa ba may mga kaliyukan din ni Chris? Bisan unsa lang, doktora. Pero ang permanente ganang trabaho, kada kadlawon, kung magsugod na kay panghuwad ang mga basura dahil sa mga trucks basura ba, aw naa din si Chris. Usa na siyas nag-atang aron mamasura. Unya, humana na. Iyang dadon siyang barong-barong ang mga basura, aron iyang lain-lainon ba? Iyang i-segregate. Lain ang mga papel, lain sa mga plastik. Unya, iyang limpyuhan ang mga basura. Unya iya ding itumod sa timbangan. Say, sab. Kung dili mo drive si Kukoy sa sikat, si Chris ang mangunay sa pamasayro. Pero, bisan wa ka mga tala, pero isulti ganin ako ni mo nga. Nakadayag ko niya. Matagpauli niya. Nakaka siya pamaliton. Mga bugas, mga sudan, mga pagkaon nga ihatag sa mga silingan. Nya, kung doon na siya masakit, labi na sa mga kabataan. Ha, iya sang bisitahon. Anak ginya dagan. Anak mo danggop ang mga ginikanan ni Chris o tabangan dayon ni Chris. Lagi, doktora, si Chris na tao na mangitag paagi sa magasto kung doon ay mo ospital. Halos matag-adlaw tanan. Bisitahan ni Chris ang tanan yung mga silingan din sa basura. Di man sakit kalikayan nga doon ay mga gubot-gubot ba? Pero si Chris kaya pa mo badlong niya siya muhusay. Bisan tudog. Ingon ini ang matang sa kinabuhi din sa basura, doktora. Kipaninguha pa yun ni Chris. Nga hapsay. Og malinaw ning tanan din hi. Oo. Basura mong gipuy-an. Apan, limpyo mo po mi. Ha? Limpyo may mahon nagpamatasan. Kaming tanan, o kining tanan, kumika ni Chris. Nana pa kay pangutanan ako, doktora? Uwa na tansig. Aw, kadiyot ay. Sa di pa ko manaog ba? Pahala na ko sa imisulti na ako. Basta nakaingon ko ay. Kung nababae pa ko ron. Naibog na tingal ko ni Chris. Kasi naong na ni Chris. Bisan basurero siya pero guwapo kayo. Pero ang tinoor ay good. May mga hikayon ba good nga gusto na ko mababay good or maangayan ko ni Chris? Sorry nga. Wakot panaganang misulti ni Mani, doktor, ha? Professional ka, mga humok ka makasabot. Pero maulagi. Saon taman. Laki mo ko. Laki o. Pero, unsa ka, doktora, no? Kung si Chris na mo ingon ako nga, kalimtan ako akong pagkalalaki o dawato na akong tinuod nga usagin ko kababae. Wala ngay lagi tingali, doktora. Mababae ginayin ko. Mao gina kong buhaton.
Ay, bitaw, doktor, ay. Nalangay na ka. Sige na, ay. Bye, Tansing. Sige. Bye, ha, doktora. Amping. Dakong binuang ang niya sa kong una-una. Dako kining binuang. Tuwa ng truck, Samboy. Karon, noon tigil pagtanaw sila sa Dondon. Murag aduna sila gipangita. Apan dili mga basura ko, dili mga pinutos. Oh, Chris. Nakakita ko. Oh. Dalawa. Tawag maayo, Sam. Gusto ka, Chris. Dili mga basura ang ilang tuyo. Tanawa. Mga butang nga giputos ug tuyo. Mo ilang gikuha nga gisagol sa mga basura. Chris. Kana mo ato susiyon, Samboy. Ato ka ng sutaon kung unsa gyud ka ng mga pinutos. Tuwa na sila. Tuwa na sila paingon silang guryo. Chris, sundan na to. Nagduda na ako, Samboy. Chris. Doon na ako'y pagduda. Oh. Chris! Sundan ako sa Chris. Oh. Chris, unsay mo nakita? Misuod silang upat sa kwarto-kwarto sa bahay ni Goryo. Kwarto na ni Dondon. Pag umang ko ni Goryo, gipatuyo og ginang pabuhat ni Dondon. Aron dili siya maipon ni Goryo. Tungod kay pirmi maglali sila si Dondon ug kana si Goryo. Ang nakaparat lang kidaog kay si Goryo. Basta mangisog na ganis Dondon na mukupos ng itlog ni Goryo sa kadlok. Nangutan naman lang ko. Nakapati ka? Murag nag-away. Nangutan naman lang ko. Kinsa ng imong mga kaubag. Basingunan na ganis Dondon. Bisag ik na lang. Di ka na mo tingog sa Goryo. Nawa. Oh, may hilom na sa Goryo. Unsa man, mo paduol ko. Padulaan ako sila. Makahimo ka? Ngandong ti. Ha? Kaya ka lang. Oh, uy. Murag di mahimo na. Oh, kalit ka na. May abli ang putahan. May gawas ang doon ka lalaki. Murag mo ay magbantay sa gawas. Oh, Chris. Nagduwa-duwa sila sa albas. Armadong na sila. Kaon pa ko. May basurero ding armado. Asa ka? Balik sa agi, Samboy. Ha? Chris! Huwat ako! Oh. Naginukto ka man. Usa may mong ginuhuna. Kaduha na sila ng masura. Kaduha na silang bisugat sa mga truck. Bitaw, Chris. Kung tinuod silang na basura, nganong dili man sila kada adlaw mamasura? Mao sabihin akong napaladaan. Murag mo pili sila og adlaw. Dili pa masura ang pagsugat nila sa truck na mulabag mga basura. Dili sabtanan truck sa mga basura ang ilang sugaton. Murag may gipili silang truck na ilang sugaton. Nagduda ko. Supak sa balaod ang gisagol pagbutang sa mga basura nga ihuwad sa truck sa basura. Chris, ano to? Oh, armas ka to, Chris. Bantay. Kaya tingalig may lang matang sa tao nga misudilis basura. Chris, dili na maayo, Chris. Diin ka, tugikan sa. Chris, huwat ako! Asa ka? Chris, diha-diha ang mga Murot ay! Walang set! Buto ka lang ay! May palito si absent! Absent talan! grabe ni mga tawa. Sige ko na. Bukto na ko rin pabuto kini ko sa mga sen aron mahibaw ang taga din nga ato kini luwara.
Dungo ka, Chris. Don! Sa may toyo niyo ito kaya! Sa toyo! Kanang may gawa husto siguro na yun. natong be. Maikugtas mga silingan din his basura ba? Hindi mo ito gibantong! Oh, maldito ginis dundun, oh. Hindi mo ba kong gibantong? Ha? At kanang kuhan, gihangyo ka lang nako ba? Ayaw na mo pagpabuto din higol kay mahadlok mga silingan din his basura. Husto na in town, oy. Naghangyo lang ko nimo ba? Goryo! Saan ka? Kuhan ba, gihangyo ka lang nako. Managpa ka mo sa tayo. Isang hangyo! Ayaw kong hangyo-hangyo akin, dili na kong gusto na! Ganahan ko magpabuto kay may katol akong kamor! Dong. Sobra na kay kayang hiimong gibuhat din, hida. Imo pang gigamit ang akong gipuyan, may abuso pag yun ka. Animal! Gitubag-tubag pagikunin mo, ha? Agay! Don! Agay! Tunay tayo na niyor. Gusto na. Uyuan ni Mas Goryon. Yor. Lami abang ng patyon! Don! Paisa pa ka niyot, be. Tabagan ka lang ako, Don. Ako'y nahadlok ating kalakiha. Labi na unyag mahibawaan unyag ni Chris. Yamat na god! Kinsa man ang Chris kay mong gayon, ha? Kinsa? Chris, Kinsa ay Chris? Niyo din is basura! kulok ko'y ginitawan na da. Kinsa ay Chris? Niyo din is basura! Gawas! Kinsa ay Chris niya! Gawas! Sobra naman eh. Sobra na kay Chris. Manood na ta, Goryo. Dali na. Dali na ba, Dili na. Chris! Malangit ko ng Chris. Duulo na ko, ha? Duulo na ko. Oh. Akong ding usad ni. Nawa ang Chris. Gindiaan mo ko. Oh. Nahadlok tingas Chris. Sibatan ako eh. Chris! Nagtuo ko nga. Diha pa ka sa akong kilid. Na, kung diha pa ka, ako gito nulun. Pero, wala naman ka. Aw, maybe alam sa ko. Grabe kibuhat itong dundun eh. Wala naman si kaluoy ni Guryo. Gibali-bali og sagpa siyang pag-umangkol. Pero, ang gikalagutan ginakugmayo. Nang hagit pag yun mo. Singit-singit pa sa imong pangan. Pero, sorry kayo ha. Mangutahan na ako ni mo ba? Unsa man? Gibati kag hadlok ni Dundun. Nahadlok ka? Kay may mga armas mabuto sila si Dundun. Ha? Chris? Gibati kag hadlok na ni Dundun. Oh. Saon nga. Armadom gud sila. Punya, kita. Wa. Oh. Inuunsab. Mayam siya ng mga neguro ta. Muli kayo sa tapalagsa ba? Pero, kinsa kay gisaligan na ng Dundun sa? Nakalas ako. Kinsa kay gisaligan ng taon na ba? Ito na may na gani. Sorry na Samboy. Oh, Chris. Gusto ka. Nahadlok ko. Oh, Gibati ko og kahadlok nila. Nahadlok ko nila. oh. Mau ba? Sige lang eh. Pauliin lang ko. Hi. Nanggawa si Miganina. Kay nagsunod-sunod mga buto-buto. Uy, klaro kay napati na mo din eh. Kinsa mo nagsingit-singit sa nga ni Chris? Kalagingan lang Dundun. Oh, pag-umangkot laging Goryo lagi. Pag-umangkon. Buang nga mga tauhan no eh. Nagpabuto. Huwag yung sa kamagasin. May duol sab si Dundun. Nagpabuto sab. Yang nyo ni Goryo, nga di na magpabuto.
Kay mahadlok pa ang mga silingan. Nah, to migara nun. Gibalik-balik sa panguyuan. Ambot. Muram tinggal gisultian bahay ni Chris. Oh, to misam mo to hinugara. Gihagit nung si Chris. Nagsinggit-singgit pa. Nga paduulon ko nung kinsa si Chris. Puang ko. Unya, si Chris. Hadlok si Chris, oy. Ha? Nah, wa naman ganit ko nakamatngon. Nga misibat na siya. Kay paglingin ako, wa naman siya sa akong kilid. Misibat, oy. Misibat na lang sa ko. Imposible. Hasap ko ng gisulti ko ni mo, good. Nahadlok si Chris? Hadlok lagi. May sulti siya na ko. Unsa? Hadlok lagi. Hadlok siya. Siya mismo mo insulti na ko. Nga nahadlok si Chris ni Dundun. Uy! Lain! Di naman nagikan. Gikan ni Dondon, boss. Sa basura. Sa basura. Bulawan sa basura. Baligduhan ni kataktak. Gitingob og rimit ni Dondon, Boss Vic. Odora. Ready ng kalkyo o listahan. Sige, ipaharag na undok ka kwarta, Roda. Paliw-padol din ako ang kwarta, be. Fran? Ay, sorry. Nalimot ko. Oh, da. Money, money, money! Money, money, money! Yee! Ha? Ingon, anak kadali? Gianad-anad lang ni Dondon ang taga-basura, Boss Vic. Husto man sab. Para nako, husto sab ang iyang gibuhat aron muok-ok ang mga itlog sa taga-basura. Wa man sab kuno miduol nila aron badlongon sa dihang gipabuto nila ang daghang magasin sa mga bala. Pero ang uyuan nga mihangyo niya, nakatilaw gyud og mga sagpa. Okay ra na, Victor? Kung di kinahanglan yun nga nung dili okay. May sabihin noon ba, magmat doon ang taga-basura, gabisag unsay ilang makita o mahibawan bahin nilang Dondon, magpanghadlok silang musulti ni bisan kinsa. Ininyas Dondon, ha? Nga, good job, Franny. Magsige ka po tag-tak-tak sa basura, boss. Sige yung tak-tak. Sige tak-tak. Tanawa, Tanawa, sa kadako ang remit ni Dondon. Wow! Inagis Dondon, Franny, ha? Good job! Sila na si Dondon? Tanawa. Unsa may mo'y kasulti na. Nabisa na daghang mga basura silang atubangan. Pero doon lagi po sila gibangita. Tuwa na. Nakakita ka? Mga pilotos kinailang gipangkuha nga giipon sa mga basura. Drugas na, no? Drugas kayo. Yami akong i-apil, anoy? Apil? Soye, aron bagubagan ka kung mahibawaan kang Chris. Hadlok makas Chris, anak nilang Dondon. Ay, bitaw? Hadlok bitaw? Wa man gani maniid karon. Gor! Goryo! Chris! Chris! Unsa ato? Pasensya mo na, Goryo. Ay, way kaso. Way problema, Chris. Ngayon naman unta, ha? Panggawas mo. O adto una mo dito sa kong barong-barong palihog. Biyae una ninyo kininyo payag. Ha? Ngayon naman? Pasaylo ako. Pero may mahitabo karon dinhi sa inyong barong-barong. Chris. Lihok dahil mo palihog. Dagdagan ang oras. Oo, sige. Gor, kinsay na? Kugusang mata, kugusa.
Kinsa lagi na, Si Chris. Ha? Nga naman, unsa mayang Unya na ta magsutihanay. Unya na pangutan akong unsa-unsa na. Unya na pangutan na. Mubiyat na ta din hisato. Anto na ta sa barong ni Chris. Sige na, hukusan ang bata. Yan, dali. Iko po ning habol sa bata. Kay tugnaw. Tana na yun. Chris. Anto na mi Chris. Chris. Wa naman lagi tao, Gor. Inman ka, ha? Nawa malagkalit. Tana yun. Goryo. Pasok, ay. Goryo nga no, maday. Unsa may nahitabo? Wa ko mahibaw. Basta gingon ni Chris nga, pabiyaon unata sa atong barong-barong. Ug adto unata sa iyang barong-barong. Ay, Goryo. Kini man guston doon. Oy, pini guston doon. Kastilan ko ning bata. Pagdali niya, dali. Lagi. Nana, barong-barong ni Chris. Makita na kika din eh. Goryo, na may tao sa unahan nagbarong. Chris? Lahos mas barong-barong ni Goryo. Oo, Chris. Niya ako asawa. Pasensyahin ko ninyo, ha? Pero kinahanglan na gyud. Sige, suod na mas barong-barong. Oo, lagi. Goryo, unsa man to yang giguyod? Puspos. Dali na. Manood na tas barong-barong ni Chris. Samboy! Tuwa lang trucks basura. Nakakita ka ba? Sawa pa mular ka ang truck. Nakiksulti si Dundon sa driver. Husto siyang pagduda si Chris. Doon na illegal nga gibuhat sila si Dondon. O kining labayanan sa basura, mo ilang gigamit. Husto si Chris. Apan dako sab siyang sayop. Tungod kinahadlok siya. Okay, Samboy. May bahag na sa kadlok si Chris. Kaya tingali, nahadlok siya Dondon. Bitalaw na si Chris. Goryo. Goryo, nabalaka ko. Ay, pugi sa tayo mo kagulingon, be. Nahadlok man ko, Goryo. Nahadlok yun ko. Unsaon man to ni Chris ang puspos. Pag umangko na ko sa Dondon. Apan, abusado. Way tahod ako ngayang uyuan. Way respeto. Natakita ka giunsa ko niya, di ba? Apan wa ko magkuwang isip uyuan. Sayod na yun niya na. Natakita ka o makabatik ka kanunay sa iyang mga tinubagan rin ako. Itabagan ako siya. Kanunang gibadlong, kanunang gihangyo. Natakita ka giunsa niya pag-abuso ang atong katungod. Kay naa pag yun sa itong kaugalingon magbuhat o dako kay iligan ng kalihukan. Dunun sa balaod ang niyang gibuhat. Kuya pa nga maamong ta. Angit na magpasalamat na itaw. Nagpakaba na. Nagbantay na to nga niya manginabuhi sa basura. Ginoo ko. Sige lang. Magpaabot at tagbalita. Way duha-duha karong taon-taon. Makabalita na ta kung unsay na hitabo. Sir, hinabultahan. Kaya matuog ta. Tonsong! Kana ba? Kung dili patansyong, asa kong tingog. Hilom dia, oy. Wagin mo puloy pangilan. O paglimbong sa inyong kinabuhi. Ang imposible, magiging inyong tugituhuan. Di ka ka mamabdos o tinudunta ka. Noon sa ganyo! Magpalaki-laki, magid mo, eh. Nga bisan nun saon. Babae, magid mo. O kay babae, mamabdos, gid biya mo. O nya, naday laki mamabdos. Ikaw ra ba? Guwapa ra ba kay ka? Hinaikan ganay ka na ko, aw. Pakaslam sa ka na ko, kung mapamabdusan ta ka. Bagay na sa Ano ay? Nanungkot ko siya. Pero kusog yapos babae. Unungan na na, unuhat. Uno, dos. Ikaw na lang, ha? Kung mahimo ko babae, di ko ni moy. Di. Kung mababay ko, si Chris nalay ako.
Nagmata ng uyuan ako buringot. Ito ang tingali kay Mingaw man. Unsay pa ni Diyos mo na sa lingan. Ay, Mingaw man. Mayo. Mayo na makakatol sila kahadlok na to. Aron, hangtod sila mutako mang bakba kon magkinaonsam gari. Sige. Ipadayon ang pagtakos o ang pagtimbang. Kaya nanawag Boss Franny. Boss Franny! Mayo, Dondon, mayo. Okay kayo nila, boss. Way angin kabalakan. Okay. Limpyo bagihapon ang pagkuha ninyo sa basura? Limpyo kayo, boss. Gipunan ako ang kinaghanon. Imo kini-request. Dondon. Salamat kayo, Boss Franny. Kwarta na sab ni. Kwarta na sab. Og imintinar ang imong mga lihok diha, ha? Matod pa sa tong big boss. Good job. Okay. Ignacia, boss. Salamat kayo. Salamat. Okay. Bye. Bye, boss. Nadawat nila? Nadawat na, boss. Salamat ko nga gidugangan og laing mga kilo. Luka na ko Uway na ko, Franny. Oh, sige, boss. Kay mo paulin na sab ko. Una na lang dito, Victor. Musunod ako nimo. Ihatod ako sa gawa si Franny, ha, Victor? Labi ang pakpaka ko nimo. Nanasab ka. Makakita bisag kaming binta mo. Kirigig tayo. Tara tayo, dali. Ihatod ka na ako sa gawas. Day. Sunod palihog ng terya. Kape ni mo dahi, Emeline. Salamat na. Di asalamisita, Inday, ha? Salamat ng terya. Oy, unsa naman sad ng imong gibuhat, Day? Nag-research na sab ka? Ay, wa ni pahuway na. Wa ni hunong ng terya. Uy, wa ka magmahay nga nagdoktora ka, Inday. Nalipay ko sa akong profesyon ng... Ngano nang utanga man ka? Ay, busy. Manggod kaayo ka? Nang terya, niadtong wa pa kung wato og Amerika. Kanunay bagyod nga may daghang tao din, he? Ay, kaniadto sa dinhi ka pa, Inday. Diha naman to'y daghang mga tao nga magpermihan sa inyo. Pero karon, misamot na gyud. Tungod mangguna sa mi asinso og mi asinso pagyud nga negosyo sa imong papa ug mama. Unya, kana si Franny na. Kani ato pasab na siya dining permi kaayo, Murag maoy himong bodyguard og driver sa imong mama. Gilainan kay ko nang tungod kay... Nga makinhanan pa mag-bodyguard si mama. Ay, naibaw, nabaya ta karong panahon, Inday. Dili na sab-ordinaryong tao sila si papa ug mama nimo. Oy, nahunong man ka. Unsa may imong gihunahuna? Ay, magpakuyog ko nimo ugma nang. May voluntaryo ko sa project sa local government. Mag-medical mission ang gobyerno ugma. Dondon. Unsa? Mana. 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 Okay. Maglatnaw na ta. I-dispatcha na nato ning tanan. Sa mas una, ikaw, Bong, mahibaw ka na sa imong buhaton, ha? Pet! Hain ka, Pet! Okay. Hain si Pepito! Mas gawas, Pet! Dondon. Uy, Dondon. Doon na may tao. Pet! Ay,
Sino pagbayog na kung ako magaliho? Kinsa ka?